Pero mas okay to si Kay. Eksperyensado naman. Ay, alas 7:34 sa atong oras. Oy, nasa linya sa telepono. Grabe, siksik sa laman at protina gini atong show karon kay lately manggod. Gusto gyud ko ning tawagi ra gud ni ang akong amigo nga gimingaw nako be. Kay lately grabe kontrobersya ning atong Cagayan de Oro City. Naay kagawan nga gibutangan og GPS nga nakita nga something. Tapos napoy uban karon nga minyo na nakipag-text sa lain. Unsa o epekto bagyapon ni sa COVID-19 ni. Nasa linya karon way lain akong amigo nga ga-vlog na pod karon. Attorney James Judith, attorney, morning. Gusto ko nga Zoom. Gusto ko nga Zoom pero di man daw ka arty man daw kay ka, di daw ka gusto magpakita sa imong dagway. Kadapit? Sa dapit ni hinay mong tingog. Kadapit padulong ka sa? Iligan nagbiyahe ka. Unsa man ka nagpa-change oil ka? Padulong iligan ba? Iligan pa tinak. Unsa man ka di? Anong padulong ka iligan magpa-change oil? Ay dili Kinjoy karon bakuna naman. Ay, bakuna na ulay na puday ko day sa kuan day trending day. Wala na kinjoy, bakuna na. Kay halata ra kayo change oil. Oy, teka muna kanira gud be kano be? Daghan na kay kontrobersya ning Cagayan de Oro ba makalagot kay ni. Ta karon Pandemic burn. ha? Sa pandemic gyapon ang epekto? O jala ade. Kani muna. Kung gisundan ko sa akong asawa, tapos na ako'y GPS. Ako ni. Tapos ang babae gibidyohan. Murag mga single mom siguro. Ato lang ana para gwapa pod. Sige. Para ato pag-imagine lamion sad ba. Tapos ingana na pero wala mi naaktuhan. Pero ni gawas siya nabidyohan na gisugo akong asawa. Pwede na ba nang ebidensya na? Pwede na ba ko makasuhan na? Inaani mo ni komplikasyon burn. Mo niya. Okay, ako dili man sa pagunsa burns pero ubay-ubay na gid nga mga kaso. Bata pa ko burns pero taon-taon na gid sa pag-practice sa bala. Pero bata pa ko. Okay. Ako nimo, burns. Pero veterano na ko sa mga kaso. Kinani kung kana ang imong ipasiyas burn, depende unsa nga kaso imong gamiton. Okay. So, moingon ka nga so ang babae man kay nakita sa ang unsa man ang imong magreklamo ani ang babae. Ang asawa. So ang asawa nga magreklamo kay kita niya iyang bana nga naay ko kadidang lain ba ni. Okay, so sulod sa usa ka lugar nga tapaw naman sa tanan nga ala nga magnubina magampo mo diha magpabakuna. Why not? Kabulubi ka sa ako nga ga-pre-over ko sa mga kuan. Ay dili duwara mo nga normal man kita nga lugar mo naman na ilan nga mga lugar. Kabalo man ta ngayon ana pero ang problema man gud sa balaod man gud on a technical burns. Kung magpasaka bali ang asawa o kaso patok siyang bana concubinage. Ang problema man gud sa concubinage burns katong pagkakita niya sa iyang bana nga dili pa gyud on the act nakita lang niya nga nigawas bali ang babae na ay kana sa technicality sa balaod maglisod ta nga maglambo ang kaso kay tungod na may mga elemento ang gitawag nato concubinage. Kaya ang concubinage man good burns inani dili na lang ta atong uban nga mga elemento dili lang ta sa sexual relations under scandalous circumstance. Okay, now, karon, ingon man ka nga gipangita bali sa babae, sa asawa, ang iyang bana. Yung gipangita, Burns, di ba? Tapos gibutangan ko ako na lang, para ako kunwari, gibutangan ko GPS man. Gibutangan ko GPS. Gibutangan ka ni GPS ni Madam. Okay, so, ang problema na Burns, kay
Kabalo naman ta, wala lalis nga kung sulod ka na nga lugar na magit may gibuhat. Ang problema karon ang balaod man. Wala lalis ka sapon gid Bernie balag dili undi ako sa himo nila di alangan bila mag Bible sharing sila daw ron sa panadya. So kabalo magta public knowledge nga wala lagi gibuhat. Pero sa balaod Burns dili na mulambo atong kaso kay dili man siya ma-define sa sexual relations under scandalous circumstance kay nagtago sila Burns nga para mao lagi na ang pasabot. So kibali ang ilang gibuhat, so tama tong gibuhat din ako nga didto ra mi magkita kay wala man ko nagskandalo, wala man mobitaw ni tago mi para dili mi makaskandalo. Tama ba na mo ba na nga punto? Yes, mao na nga lisod ikot ana mo na ang gahimuon sa mga piskal ang mga piskal Burns ang ila dayon pero debatable pa ang ilang gahimuon karon kay kabalo man sila nga maglisod og sulod sa ana nga klase nga kaso ang ila din iigo karon sa mga lalaki nga inana sad-an 9262 section 5 ay 9262 nila igo kay naamang mo generic diya sa 9262 Burns nga kanang subject to public ridicule. Murag imong ipakaunawan ng imong asawa, imong partner. Pero debatable. Amo na kong ingon. Debatable Burns kay dili wa pa man kita ingon nga nakasuway gid ani nga naa gid desisyon ang Korte Suprema. So depende na karon sa unsay mind frame sa or unsay bias sa huwes. Mo na nga pwede nato lalison sa korte. Gusto gani ko ang ako wirtu lang lugar kaya ako interest ani ang legal point man Burns nga gusto gani ko nga moabot sa Korte Suprema para matagaan kita katinawan kung magamit man ng gagamiton sa mga fiscal karon kanang section 5 kay dili man sila kabalo man sila na dili nila maigo sa concubinage kung ang lalaki o ang babae sa adultery kung inana na sistema. So mo na Burns nga kung kana sa imong gingon nga problema bale pwede igo nila sa concubinage naara na sa piskal pero kabalo ko ang trend karon 9262 nila igo pero lalisunon na so for example kung for example ako tong gisundan sa ako pang gingon gisundan og GPS kung ikaw akong abogado murag makalusot pa ko ato. Burog dumadaog. Kalabanan na kabar. Dili ingon niya kung sindidor taga pero mga tumatawag na to nga makalusot pa sa akin na punto. Pero dili taga, dili ko yung sindidor. My boy, Lord. Parang ako magmadapat. Iyaw na kumawaya. Alright. Pero makalusot. Pero makalusot na. Sa technicality. Dahil na lang, last na lang para mas klaro. So unsay dapat yun galing pinakabugat nga ebidensya para gyud klaro og medyo hayag nga makasuhan nga nangabit ang bana. Ang pinakaklaro gyud nga kanang para gyud kanang klaro gyud ning ebidensya kani wa na gyud nilusot. Klaro gyud nga ebidensya Bert. Inadi kanang dayag gyud mo kung kipilisi mo tuyo dapat public knowledge nga ibawan gyud sa tanan. Saan man pagsapon sa bana? Mao na problema Burns. Kay ingon nangutan naman ka usay gyud pinakadayag saan man ato nga maigo gid sila. Kanang dapat dayag mo nang giingon sa balaod dapat dayag. Dayag bali nga. Bali bulgar ana. So kung for example na sila yung mga selfie, kung na sila yung mga picture nga nag-selfie dito sulod sa motel. Tapos na yung mga heart emoji nga heart. Kana, pwede na. Klaro na na. Klaro na na. Tapos gi-post sa Facebook. Basta ang katong sadaan mo ay nag-post. Dili ko nga, kuanan sa lain, gihack bali ang computer ato ako sa ay! Boy, isabot klaro na ako, Bert. Say kay kung for example, ako nangawat na kong picture, pero ilaro to private, ako rin nag-post, dili ka tong isa, dili gyapon na pwede. Dili gyapon pwede. Atsos. Dili gyapon pwede. Wala man ka nagkuhan ato, wala mo gibulgar, Bert. So sa lagto na pag-istorya, ato ning klarohon mga kagay, sa lagto na pa-istorya, kamo nga nangabit nga bana, ay mo pagbinala. Dapat hilom ramo, anak yun. Wala niya po. First karoon ako, wala ko nagpagsintido ha. Ito, nagtubag lang mo. Nagtubag lang mo. Ako nagdiklaro, Bert. Wala ko ito nga. Katambagan ta mo kay para nga maghimuhimo mo kung saan na inyong hinalabinan
Sorry, way klaro. Mga kauban na Ang Burns sa studio. ang mga asawa karon nagreklamo, way klaro man ning balaod din nato ay bantog ra dagay banag pangabit. Dili, Burns, naman ko hinungdan. Ako klaroon, Burns. Sa hinungdan mo, Burns. Ano, medyo dili patas ang balaod sa concubinage versus adultery. Klaro na ko, naay basihanan. Baka na history magudaan nga legislation, Burns, kay matut pa kung ang babae manggod mga liwa, Burns, dili na to masayran mga lalaki. Kay pwede naman nga gikurambos to matud pa. Correct. Di ba Tama. pinunan, Burns? Ato mating anak, Burns. Correct. Ikaw, balik, nalagipot ka nga, ay, okay mo, bakit? Nakailabot, bayapod ka. Lagi. Kay mabu. Ay, naputol. Naputol. Kadyo lang, gamay lang kaya. Basta lagi kaning nga topic kay kuan kay ba? Okay, Burns. Okay. Sorry. Okay. Okay, Burns. So, inani, kung ang babae magud mga liwa, wala gid. Alkansi ang lalaki mo na ang hinungdan. So, pero lalaki po mga liwa ay tataw. Burns, dili makatago ang lalaki. Mo na, moingon na ito na, dear, darling, sweetheart, honey, anak manggid ko sa gawas. So, agi kahibawan gid na. So, ang gilikayat sa palawad nga dili patas ang adultery o concubinage. Kay dili gusto sa mga nagpanday sa balaod nga alkansi mo ta mga lalaki nga gabuhi tag mga baktin nga dili day atua. Unsa? Kita pa ni gansi aning kalakihan Nagbuaw ni kalakihan. Dali mo nambot pa sa Kabalo kay kasawa ka turni nga di gyud ko gana kana ako gabatukan gyud ako ng mga bana nga mga gapangabit kay ako kakalagot sa mga ngana. Dili mo na gid mo tinuod. Namatay may mo maginatinod. Kabalo na ko ana. So kabalo na ko unsay akong imong nga collaboration nimo. Mo na siya day. Ato na gining ipadayon ni. Ha? Kana nga ko ato na gusto ko harap-harap na to na istoryahan nganong unfair kay na yung ana ha. Balaod good. Mao galing. Mo na akong advokasya karon para pasayran sa tanan. Kay daghan gigaanga reklamo nga kasi kay mga babae. Nakasabot ko Burns. Pero nabaya po yung mga punto karon na mawi baya mga babae. Nabaya mga balaod labi ng 9262. Alkansi baya mga lalaki Burns. Ay, sige lang kita. Naglagot na mga mama ko. Gibalhin na nila ilang stasyon. Wala, ikura po nag-ingon. Wala po atoy. Sutanan na Burns. Wala po ikihunta. Nangutanan na kasako. Mau galing. Attorney Jen Judith. Attorney, I miss you. Ayo sa imong pag-change oil. Pagbakuna. Pabakuna pa na. Nahihiring na yun. Sa Westing at dapit sa Misamis Oriental. I miss you. Anad, pag umani mo na, mag-text ko sa imo. Istoryahan nato ng balaod ha. I miss you. Tadabi, padayon tagapunta magkagawad. Ay, dili sa tadya kay Kakaw sa tas kanina. Dito ta mag-discuss kay matod pa ni Congressman Rufus. Too early to tell. I love you. I miss you. Dagan salamat. Okay, man.